Ma, nako ibalita ni mama. Unsa man na? Kani. Malipay ka tana? Oh, Sige daw. Story dayon. ana. Kanagnagmat me kay wala man si ma'am. Ano piya kanang Oh. kani. Nya ang pinakabuhatan kay ni ani ra iya ni ani nya. Sa Question tanan- mark. Oh, nya sa tanan mga konsep patentes kay ako di nakakuhaguan. Ha? Pistol? One? Hala, Ginoo. Ata man. 1 to 5. 1 to 5. Oh, Di 5. 1 over 5. oh, Niya, proud pa kay kanan ko kakagwan. oh. Garaa ko siya man ka-proud na. Unsa nga subject? Math, Unsa may favorite subject nimo? English, English? Oh, sige, talk to me in English. ambot lang. Na, unsa man na ay favorite English? Boss lang. Muray mong balita o anay lain? Wala na. Basa sa to imong suwat be. Kuya, ihatag kuya. Dili basa ha. Kumala sa besta. Hoy, to itaw, dai suwat siya mga bay Valentine's Day. Diri. Duol mama. Unsa na imong Ari. suwat? Oh. Happy Valentine's Day, Mama and Papa. Mm. May alien na, alien. Oh, nganong naman na ilin? Nganong man na? Nganong naman ilin? Ah, Kay? Kinsa man tong ilin? Kinsa tong ilin? ikaw. Patay na. Ha? Hindi mo ang kulimong ilin. Happy Valentine's Day, Mama and Papa. Ang akong wish ni Mama nga maulian na siya Akong wish? sa iyang sakit. Oh. O kay Papa nga di na siya manigarilyo. To, ara. Happy Mama and Papa. And Happy Valentine's Day. Unsa wa ko sabot atong last. Arin ako sa kuan. Mana man ka rin, no? Salamat sa wish be. Wa man ko ka basa pa na. I love you, Mama and Papa, and Happy Valentine's Day. Mm. Tanaw po diri. Salamat sa wish nimo bibi. Unsa na? Happy Valentine's Day Mama and Papa. Ang akong wish ni Mama nga maulian na siya ta sa iyang sakit. O kay Papa di na siya manigarilyo. I love you Mama and Papa and Happy Valentine's Day. Imo kuya, wa kay love letter ni Mama? Wala, ang gatag ni Raprap. Ara, ang gatag ni Raprap. Ha? Kasi gatag ni Kinsa man ni imong gidrawing? Kinsa man ni? Kinsa man ni imong gidrawing? Kani kinsa man ni? Ako. Ikaw ni? Hmm. Kinsa man ni side by side buhok? Usara may kabuk mata yang ilong nimo naingon man tog. Kuan ka nang unsa ni tudlo? Sa mo ilong mo mura magmartilyo unsa ron wa ko sabot. Arang gatag ni Ang Raprap. wa man kay kamot. Ma, gatag ni Raprap tanan. Kung papa nang usay, Haman aka nang duha. kaning Kanang wayngan. Di kaning. mga bay akong Valentine's Day. Nakadawat ra gid in town for the first time. Unsa man ito, Mama Kabkab? Karap-rap na. Kaning duha kay Papa. Oh. Wala chocolate kay palit na lang dag bugas ang chocolate. Mama Kabkab nagmamahal. Ha? Nagmamahal. Unsa na? Daisy, oh my God, Daisy. To Mama Kabkab, Happy Valentine's Day. I love you all. Nagmamahal inyong anak. Unsa man na? Mga pisot pa man na oy. Kani kagikan sa akong uyab nga pula. Ingko wa may nga di ko ana. Kani habuntag pag uli niya. Salamat sa iyong regalo. Malala sa besta. Si Kuya, wala si Kuya? Kuya? Video. Ugma. Wala? Ma, Kuya. nag-picture me kaniha ma. Nag-anak me ay. Pagsuon ko nila. Wala mo ya? Nga anak siya. Unsa? Thank you, baby. Kiss mamang, bi. Mamang, kiss mamang. Mwah. Da.
Thank you mga kiddos and may uyab na pula for your Valentine's Day special for me. Thank you so much sa effort. My God, for the first time I receive a present like this. Manangles. Thank you sa prayer, bibe. Ulian na sa mama lang. Okay na to. Kumalala sa bista. Salamat sa Ginoo. Kisa may sunod ka matakdan. Huy, buyag. Ayaw lang yung taon. Ginoo, tabang mga langit. Disngag.